mo ni mo eh. Dapat ni kana ni mo ni. Kaya mga buslot dire naiharang. Ano ya? Dili ka pwede mo lapas dire. Ha, di ka pwede mo lapas dire. Dili ka gitunga. Dapat dili ka ma-shoot dire ha. Pag ma-shoot ka dire sa bangag, bunalan ta kani man sampol oh. Oh ya, Ayo. pag mapildi ka, mabuslot yung mga membro dire. Mo ni dako mo ni master, buslot ta nagmaayo. Kung mapildi ka, pahirang ka ning kuan, anaon ka ning. Sige na, bato-bato pick ta kasi una. Okay, bato-bato pick ah. Sige, tulo lang, tulo. Tulo ah. Okay. Bato pick. Oh. Bato pick. Okay, sana. Tika na nga. Ito, bato pick. Wala pa gani. Ito, bato pick. Una. Ako na. Bantay kita man. Pag mabulasot, ko dire, bunalan ko nimo. Bulasot ka diya, bunalan ta ka di. Okay ah. Ayaw liyo ka, tikasan ka muna. Wala, dili yung panimugod. Sige na. Wala na ako kilig ko. Wala bro. Ano to? Dapat di ka bulasot ng bangag. Lasot. Sa ito ha. Dili, pagsugod. Tikasan mo ka, dili, pagsugod. Ituod ka may lapis. Dili, pagmuagi. Sige. Agi na ha. Ayog liyo ko. Ulo. Wala na ulit agi ito. Pagi Agi na ba? Exam pa dila. pagi yan lap bulpen na ito na tikasan mo yun. Kita kaning agi na. Teka lang. Di ba uli mo pagi yun? Saan hindi ko eh? Ako ani kay bulasot ta pagkaron. Kasi ngayon yung liyo ka. Sama na eh. Pagi yan ang bulpen. Kanang mo na ang bulpen ba? Di ko saan mo ikaw. Kita oh, tawa. Dili ba? Kanang mo na siya ba? Mubakat siya ba? Ano ba? Kanang mubakat siya ba? Ano? O kanang ano ba? Sige. Hindi mo, mapalutawon. Sige. Adere magsugod na. Oh, bakat na ha. Ayog lingok. Yan lang. Ayog. Ati ka sana, wala rin eh. Bakat na ha. Ayaw, di ma. Saan na ko niyo eh? Ayaw, liyo ka pag ako yung mangkuha na yung nanang lapis. Sige, isa pa. Doon nakabukpatay ako. Eh. Wala ka man to. Hindi mo kanubuhan. Saan kayo ka? Ayaw, liyo ka. Di ka sana po rin mo eh. Wala pa na akong giliyok ba? Sige. No. Grabe kayo sa mo. Sana mo na rin. Isa pa. Mga ani mo, uy. Mara makabushoot o pag mga bi. Sibog to. Kabala magkikagod. Ah! Asa naman to ay? Kung sa may zoom. Ari. Ayaw, di ma.
No, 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 no. Uli, balik kay Sagian. Uli, balik kay Sagian. Di mo balik-balik. Wala mo na Sagian. Shortcut na na! Ang sabi ko! Shortcut. Dali na. Ay, sige, amin na. Ay, sige, reklamo, tira. Building na ka. Taro nga. Ikasan na, budi mo eh. Wapon yung ko'y patay dali ba oh? Balak manggod kayo kay good. Dali na, tira. Ay, sige, gano'n. Eh, pagita yung dalan doon. Sugto. Oops. Eh, gano'n tira man yung kamuagi. Ba? Ano, mabita na sa buslot ron, ah. Ayaw, yoga. Di ka na yoga. Kaya isa ba? Wala na, budi mo. Bulan. Tingnan na. Sugto. Sige, dahil na po dalan. Di mo ka gusto balik. Uli, balik ka sa dalan. Di ka san. Ay, pabuto ka sa kumagi. Oo. Sayo pa. Ba! Kasi... Isa na lang kabuha ko ah. Mura ba kasi Casper na mayat? Hindi. Ngano, tira maguga sa bagay. Oo. Ay! Wala, ibalik. Balik! Oh. Sige, pagita yung dalan doon. Hindi ka mabukbukan. Tikos. Ayaw, di ba? Tikasan ka. Wala mo di bangag. Ay, may bawal kita kanilus. Imo mo mo ito ang sinakuan ko. Ikaw mo na kung gusto ko ron. No, isa na lang kabog na kuha oh. Isa, di mo kahawad. Waya, idot! Sure ka to. Patay dyan yung mas tira. Adireta. Balik.